Kapitulo 8, sa iyahang bersikulo 11. Kung sa unsang paagi kini nga tagna, konektado usab sa tagna sa Isayas. Amos, Kapitulo 8, bersikulo 11. Ayun nagingon. Muabot ang panahon, niingon ang soberanong Ginoong Yehova. Na magpadala ko gutom sa yuta, dili ka gutom sa tinapay o kauhaw sa tubig, kundi sa pagpamati sa pulong ni Yehova. Literal ba na kagutom o kauhaw? Dili, no? Sumala sa mong teksto, pinaagis pagpamati sa pulong ni Yehova. Kung mo na itong namatigdan sa atong mismong panahon ron, di ba? Ingong katawhan ni Yehova, lahi kayo tas mga tao sa kalibutan. Kaya nga naman, Okay ra. busog kayo ta, abot na kayo tas espiritual. Di ba? Ang mga tao sa kalibutan ron, isang tuod na sila nagsakag sa relihiyon, pero ang ilang relihiyon kaya ipasagupan, wala kayo focus o katagalan nila sa espiritual. Dahil naghang mga pangutanan nila na dili matubag sa ilang ugaling relihiyon. Kinsa rin nakatubag na, ang katawhan ni Yehova. Walang kita, imong mga alagad ni Yehova, natuman ang tagna karon sa Isayas, na busog kayo ta sa espiritual nga diwa. Daghang tagalan ni Yehova ang iyang gihatag para nato. Pero sa usa mong paagi ihatag ni Yehova kanato imong tao. Sa may mga kahikayan o himo ni Yehova, aron mabusog ka sa espiritual, kinahanglan ilho na to ang gigamit ni Yehova karon sa pagtagalan ng espiritual nga pagkaon. Di ba kung sa literal na kusinero, mapasalamaton mo kay ta kung labi kayo yung pagkaluto sa putahe, di ba? Ingon na usab. Makaingon ka, sa may natagana ani, nga lindot magkayo, makapadasig man, makapalikon. Ang pagkailan ni anak ng igsuon, mutabang nato nga mas maapresyar ang kahikayan ni Yehova sa pagtagana kanato sa espiritual. Pipili ni Yehova si Jesucristo, ingong ulo sa Kristohanong kongregasyon, aron nga mo'y mugiya kanato sa pagpakaon sa espiritual. Pero ang pangutana, si Jesus to mas langit, so sa mga paagi kitagandang taniya, kung espiritual ang pagkaon, hindi sa yuta. Ang Matthew Kapitulo 24, 45 ngatos 47 nagtubag. Alihog sa inyong Biblia ng Exodus. Matthew Kapitulo 24, versikulo 45 ngatos 47. Mo ni tubag kung kinsay ihatagan ni Yehova o ni Jesus, ini nga responsibilidad sa pagpakaon nato sa espiritual. Kung andam na, dihin nagingon. Kinsa ba kayon ang matinumanon o maalabong ulipon nga gitudlo sa iyang agalon ibabaw sa mga sulugoon sa panimalay sa paghatag na bilang pagkaon sa hustong panahon. Nalipayon ka ng ulipon na kung sa pagkabot sa iyang agalon makaptagan siya na naghimo ni anak. Sa pagkatinuon, subihan ko kamo, iyang gitudlo siya sa pagtumala sa tananiya at pagtangan. Kinsa gitudlo ni Jesus, kung mo dumala dili na sa atong organisasyon sa yuta. Sumala sa teksto, matinumanon o maalamong ulipon. Kinsa man kining matinumanon o maalamong ulipon. Wino mo ni mga igsuon ang gamayng grupo sa dilihugang mga brother nga direktang nalangkit sa pagpakaon kanato sa espiritual. Kung naghiusa ni sila karon sa usa ka lokasyon dito sa atong headquarter. Muna siya ang nagapaguna sa organisasyon ni Yehova sa pagtagalan na ito espiritual nga paginahanglan. So sa mga paagi ng igsuon, paghibaluan na, mutabang na ito nga ma-apresyar ang kahikayan ni Yehova. Siyempre, buutan yun kayo sa Yehova para na ito. Diba? Gikan kang Yehova, itulong niya yung anak. Dahil si Jesus, nagtulog po at matinumanon, alam mo ulipon, bisag dili hingpit, ihatagan ang responsibilidad sa pagpakaroon na ito sa espiritual. Walang kita, usat ka, sa tagaya kayo nagpapahimulo sa samang baka sa espiritual ng mga taganan ng Yehova. Karon, mismo pa na ito, ang pipila ka mga taganang espiritual, ang pwede na ito mapahimuslan. Pwede ninyo i-lista mga igsuon, ang pipilaan ng mga taganang espiritual. Una, ang pulong sa Diyos. Ikaduha, malaang espiritu. Ikatulo, mga ansyano. Ikaupat, binase sa Biblia ng mga publikasyon, o ikalima, mga tigong, konbensyon, o asembleya, dahil ang ikaunom, mga tigdumana sa sirkuito.
Samtang hisgutan nato kining matag usa sa unong ka espiritual nga tagano ni Jehova, pwede natong pangutanon nato kagalingon mga igsoon. Bukos na ba nato hing mapahimuslan? Pananglitan. Hisgutan nato ang una, ang pulong ni Jehova nga Dios. Pero ang Biblia mga igsoon, mao ang kinalabong tagana ni Jehova kanato sa espiritual. Gani tungod ni ini, uuyon gyud ko nga kitang tanan nakakaplag sa kamaturan tungod sa Biblia, di ba? Hindi lang kay kanat. Ang Biblia, nagpatin ang usab, kung unsa na'y nagkakahitabo sa atong panahon karon, kung unsa po'y mahitabo sa umaabot. Naabamoy laing libro nga nailhan mga igsoon na naghisgot sa mga paghitabo karon, kung nagtagna kung unsay mahitabo sa umaabot. Naabay lain gawa sa Biblia? Wala di pa. Dali di focus kasaligan ang mga teknolohiya dinhi sa kalibutan upahin sa mga pagpanagna. Naglitan, ngayon sila ang kininginit na ito kapanahon doon. Puro na rin init, nagtutibok adlaw. Pero tayo, usahay masayog yun, di ba? Hindi nila focus na nga matugkad. Wala nga, ang Biblia, maulang ang nagpatinaw sa kung unsay nagkakahitabo karon kung mahitabo sa umaabot. Kung dili lang may kanak, ang Biblia usap, nagtabang ni nato nga masulog ang bagong pagkatao. Bagong personalidad. Ganit sa walang patas sa kamatuoran, pipila tingali nato dinhi, kadaghanan nato dinhi, nakaagi o gawas nun, no? Kalibutan ng mga binuhatan. Pero tungod sa kamatuoran nga atong napahimuslan gikan sa Biblia, natabang ni nato nga masulog ang bagong pagkatao. Ingon anak ba ang mga tao sa kalibutan, no? Dili, di ba? Ang katawhan lang ni Jehova mo'y naling kamot nga mausap o mabago ang ilang personalidad. Usa, nagpakita ni nga ingong organisasyon ni Jehova, nagaya kita niya gitagalan sa espiritual nga mga butang. Ikaduha nga tagalan ni Jehova sa espiritual, mao iyang balaang espiritu. Ang limited ni mga igsoon, pwede nila nato pangayoon bisan kanus bisan asa ta. Kaya nga no, unsa tining balaang espiritu? Uni siya ang aktibong pwersa sa Dios nga motapang nato sa pagsabot sa iyang pulong, ang Biblia. Iba, kanunay natong ginapangayon na, balang espiritu ni Jehova. E di tapos makasabot sa Biblia, sa laglong ng mga kamatuuran nga naadin ni. Pinaagis balang espiritu ni Jehova, mutabang nga nato nga masabtan ang iyang pulong. Mabitaw nga kanaan ko, na ang iyong pulong niya. Kapag imi, pinaagis mo balang espiritu. E huwag ka magsalik sa itong kaugalingon. Nagsalik ka sa pag-iyan ni Jehova sa iyang balang espiritu. Kung putabang po nato ang balang espiritu nga igsuon, nga mapagkapatunghat at matarong nga mga bunga, pananglitan. At kung record sa Galatia Kapitulo 5, 22 nga 25, nag-isgot sa siyang kabunga sa balang espiritu. Tingali na pamilyar ninyo na ka siyang kabunga mga igsuon, kapilala, kalipay, kalinaw, kataas ng pailog, pagkamaayo, kalumo, pagpukong sa kaugalingon, pipinalang na. Na pwede nato nga mausap ng mga kinaiya, pinaagi sa tabang sa balaang espiritu. Usa ka ba kay kinaiya kag ipakikisugat karon? Iampok kang Jehova, pangayog sa iyang balaang espiritu nga mapakikisugan ka na nga mga kinaiya o masulog ang bagong mga kinaiya personalidad sa Kristo. Ang balaang espiritu makapahimulos lang kaniana kung ato nang pagayoon kang Jehova. Ikatulong tagalan ni Jehova sa espiritual, mao ang atong maulong mga ansyano nga nagtapat nato nga mapaliton ta sa espiritual. Ang durawon ninyo mga igsuon, kung walay nagadumalan diha sa kongregasyon, magkadahong ba mo nga naay kalinaw, kahapsay o panagiusa? Di ba dili? Kung naatudlo yun si Jehova ng Diyos, kung maulong ang mga ansyano, aron tabangan ta nga muuswag sa espiritual. Bisan tuod o pagpipila sa atong mga ansyano, daghang mga responsibilidad. Matag adlaw, matag simana, magtimo sila sa ilahang material nga panginahanglan para masuportar sa ilang pamilya. Pero mugahin yun silang panahon aron paligunon ta. Di ba ma-appreciate nato mga igsoon na ginahimo sa mga ansyano? Balansi kayo sila pagbahin sa material. Wala nila unaha ang material ng mga butang hindi kalibutan na. Tinoon, bigyan sila panahon aron masikop ta, upayon ta patatas na kulanan. Busa, sa usang paagi,
makabenepisyo ta sa tabang sa mga ansyano. Muduot kanila kung natay mga problema, gikabalakan, aron mahupay ta, pinaagi sa iyahang tulong ang Biblia. Ang ikaupat, mao ang binasi sa Biblia ng mga publikasyon. Di ba daghan kayong tagana sa organisasyon, binasi sa Biblia ang publikasyon, ang pinakamuslan, labi na sa bagong midweek nato nga meeting, no? Naibag ko na po, higugma ang mga tao, paghimog mga tinunan. Napag yung mga video, di ba? Ingon anak ba ang organisasyon sa kalibutan, mga tao sa kalibutan? Dili, ang katawhan lang ni Yehova, mo nga ihimo ni anak. Nagpakita na, nga si Yehova, kanunay yun nga nag-iya sa iyang organisasyon, dili sa yuta. Susunod sa pagpaagi, ma-appreciate nato ka na, makabenepisyo ta, sa binasis Biblia ng mga publikasyon. Maningka mo, tagabasahot ka na. Kanagula na ibula ng mga pantayan ng tore, public edition o study edition, maningka mo tagatunan ka na, basahon ka na. Ayun, hindi na may kana. Ang atong mga website, no? Gani sa atong website, nakuha na ito mga igsoon na tinatas ang ihap. No? Tinatas ang ihap na translated ng mga lingwahe. Kana lang ang website na ito na nakakuha ni anak. Napakita na kasi Yehova, wala'y pagpihig. Gusto ni Yehova na ang talang pinulungan makakatun sa kamatuuran kahit niya. Nagayang espiritual na kagalan niya. Ang CW Broadcasting, iba na kapahikulos na. Naapag-ibag kong serye na po doon sa GW